So naay relasyon? Yes. Kinsa man ni siya? Akong friend ra. Ato sa tong giklaro kay matingala mo ngunang uban anong gunong gihilom ra ning tapat kung dili uyab ang tapat pang part 2 mangunan tapat chill ra sa dira naay relasyon. Oo, na. Pila na ka buok nahimong ka relasyon? 1, 2, 3. Wala dagan. Ang karang gi-recall kay. Okay. Hindi man ako siya ma-consider tong uban kay marara siya try. Ay so dagan gyud ay. Kay wala man na magihiyap ang uban di daghan. Bale, upat sila. Upat ang mga official. Ka 4 mo nang karon. Ika-5. 5. Okay. Pila naman mo ka bulan? Tuig sa anang ikalima nimo? Bago rin nag-start. Mga 5 minutes ba? Asa? Bago rin nag-start, bale 2 months. Asa na mo nakita ni siya? Bale sa dating app. So nagka-match mo, tapos pila mo ka bulan nagka-chat usa na imong kamo. Surprising siya kay 2 days. Oh, wow! Na-surprise ko! Asa daw? 2 days ra. Agad? Oh, bali nag-start mi atong kuan August 18, nag-chat namin duha din nagkakawin atong August 20. Ano ka nakapaspos? Makahulat pug ko kay LDR man good. Ah, gidali kay layo. Oh, Grabe po dron gidali kay layo. Dalion na to ni uyab na nang layo bitaw tong duha. Taga-asa man di ay? taga Bulan Sorsogon. Unsay pag-work anang duha ka bulan nga LDR nga relasyon? Sa una, dili pa man jud ko like comfy og LDRs kay lisod man pud siya to be honest. The more nga layo mo sa usag usa mura pug the more nga mas ma-excite mong duha kay there is a time nga while lagyo mong duha murag gamay mo og ways ba para magkita mong duha sa pinakalas. Sige nga nang Since nagasinabta na imong mo, mensahe na lang sa iya ha. mag-ingat ka palagi dyan and I'll always keep you updated bago ra kang ni-chat karon and mura basta balon na ka. Ikaw, ngano ka dire?